lang hilin eh. Morning. Walking ag buntis ya. Lahi na po midgagian. Tubo ba to? Alay naman padwispikas niya gi. Kita amid ng gilukat og bulanghoy. Ingko mo pa palit ng tamin, dahil balik ng sinapat ko. Ha. Happy burus lagi. Awat nag-walking. Pwede na mong tagbong garad to. May pazag mo palitag na may dandan na. Kaya duha ka kubo. Plano mo ipalit ng bulanghoy. Magbigat ang kastaw ng lukat. Dali na laki ano to? Saya mong sa kahit mahuri o. Wala, karanggang madun. Nara po yung murag atop-atop dito na sabay pagpazag dito. Naalam, hindi na yung nabala. Ito apoy kuhan to, ano so nagkubo doon. Bantay sa garden. Libot na ni Sunis Cavite, kaya naglibot mo dito to ay dakong building nga nakasada man na, tabok mo dito pa to ah. Kapag ito sakay na nga to, kuro na ito ng kakulunan. Sunog gihapon. Hindi ka magubili sa unang libot na nga ito dito rin. Ano dito rin? May mga plaza dito no? Talagang may Portopino na simbahan, dahil lumilibot na ito dito rin. Hindi man ako na eh. Ano man mula bayag padung sa kuhan. Mga bayan nga sa division. Muli no? At kami gusto yung pikas dito rin. Pwede mo ito patulad to. Exercise ni. Ano patuloy na, gagyan mo kami na. Kabandad to pa. Karoon lang sila. Kapoy buras to. Kapoy buras ang sunod ni mo. Grabe ko na. Murag gunasan. Grabe busura oh. Murag. Masamang tao nagikan. Dari na lang lupan pa. Mga tao kay. Saan mo guna nilang mga basura. Grabe yun. Ato ko spikas. Oh, ang sarap bali. Tinan. Pag lumingaro, madong timpo, mauwan. Nga mga uod. Hap. Talingan gapon sang video nga daw ako may merkado. Di man ni merkado. Kung ano mo ni. Palipapa. O di. Pwesto rin yung dagulay. Di man tanan. Di tanan nagtinda ni mga gulay ra. Ay muagi. Parehang patang muagi. Yung kamu mo simang. Yung tawon diha. Magpadao kami. Aman. Namalit pa ko siya. Saban to? Mulai. Moto ta? Ito naman good. Anak ko dito sa unahan. Dagbinta og buntag di dani kay wa ka daghang mga bata kay kuan man dayron plasihan man. Pero dani ni gahapon dara. Mga jang nga paut mga bata dani. Supaw. Libot ito spikas paw katong giagan primero. Bisig makaambit ta dagtog bulanghoy. Tong sumanon. Atong putuhon. Kuha naman sa steamer, mangguron sa pitan. Init na. Ha? Naman, damay nag-apong. Sabi yung palit ko nag-apong. Palit ka. Naibag ka nag-init. Sakto na ni.
8:45 na. Dapat itagan niya pag 6:45. Ah. Bugno pa dito sa ato. Di mo ta makita adlawan. Harang to sa kaboros. Hangin. Wala hangin. Kadlaw na. Ito sa ng padagdato di may maadlawan. Kay bag taas ng brigadlaw. Kapon na dito makitaan. Lakaw. Tay mga buwang libuan na nag-i-steady ra sila sa ilang likod. Nung nami uli balik terus ang gagian pikas ubos. Lagmin sa dalagyan ko ay mga kalibugjaw ay mga papabahay sa likod agi. Adani ang mga kuan garden. Pikas na napisugod og pitsay. Dami pa bye-bye dari pa. Sina pagtiguang. Palitag bolang huy wa naman di. Na, mo na pa og nagubgob di. Mo na nagubgob. Kubog gabi. Gabing, kaya ko sa gabing ng aloy. Among tiguanga siguro. Wadyo ko kita danig na may biyabas. Sige, ganda niyo mag-uwan na kaya lang nilapok. Tangkong aplan. Ito, sap. Ay, ako ng lasyo. Kanal. Ew. Tanaw, lagi ko anang ikubkubra no. Lagi uli. Pagkuba na niya. Paano hindi hagtao? Udang tangad. Wajimang gawa di biyabas. Kaya ilang bulang ko kaya ilang kuan. Ilang pangumpuban. Kada puno sa kapuno. Sa kabuok. Sa kapuno. Katong bulang ko. Zagay po ito forma to ah. Nagkaan. Murag di. Labat na. Di na makaanong good na. Naku yung anas bay. Huwag mo nag-iso. Kiko ano na. Pero maunod bang gyapon na. Naku sa bay nga na. Doha ka puno pinaliwatan. Lindog green. Wala puti-puwan. Napay puti. Tulong ko klaseng bulanghoy. Itong haplutan. Itong bulanghoy sa nang maruri. Karaan. Wadyo kita na puno biyabas. Ha?
Ang lagi dani. Gida, bring house, bring home. Ito bunga pohon murag begang. Labi kang tuba-tubahin nun di ah. Wow. Dapat saksanan dari agi. Lagi biabas. Dito mo nung hagmandog mangga pa. Pwede na po sa una na. Kado yung kuhaan yung juta. May gilibutan. Hagbo na ni Baba sa mag-uwan daan ni. Yung mangga gagmay pa nagbunga. Napok. Kaagi. Masa tao. Pasod din si Ijang pajag. May patusti ka sa gianan. Arbili ko din agi kaya hantay sa init. Dari nagdugubjub. Dojan ritso kay kas gawas. Tanunan kalibugjaw na mo lagi ang gihan ninyo din so maka-focus og ani suri-suri ani sa jabay kay duhan. Igag sunod sa kaaling gag kay kas radyo. Hilom kalijut. Amping naman mong tanan, ugasan mo dapit sa kalibutan, amping tang tanan, balance mga pagampo, ang kaliantas Ginoo, kanunay.